Karong adlaw naada ko ipa-challenge ni tatay o kini nga challenge grasya ni. Tay, naada ko gusto ipa-challenge nimo tay. Oo, sabay. Pagpilian ni tay. Asa imo ha? Pili lang tay. Pili. Final na tay? Okay na naman. Okay, kuha tay. Congratulations tay, imuha na tay. Pila man na? Ano? Dasmail, congrats tay ha. Nya tay, napari ko bugas ihatag nimo tay. Muna tay. Atay, kana dayong kwartaha tay, gikan na sa tong followers tay. Ako'y gihimo nga instrumento para matagaan ka grasya. Unta, tagaan pa kag mayong panglawas tay ha. Og taas nga kinabuhi tay. Ako si Mion Pihano Jr. Kami ako magabang og kwartos balay diri sa Ardo, sitio Lusimba, sa balay ni Dudong Sibalios. Nagpasalamat kay ko, naghanap ko hinabang. Nagkakain salamat ninyo nga nihatag mo sa ko ang hinabang na katabang kayo mo sa kuha kay ang ako rin taong panginabuhi, maninala kong pinipig. Na-emosyonal day sa tatay mga ka-idol. Kay tungod sa iyang kahimtang, ug nag-inusara na lang siya sa iyang kinabuhi ug wala na'y pamilya. Kung napasalamat po ko ning naghatod rin sa inyong gihatag ko. Bradley Villanueva ang gahatagan ni tay. O gani pong tao nga naghatod rin si GCG. Daghang kayong salamat ang niya kay siya mo'y naghatag ning inyong sinabang nga kwarta o bukas. Daghang kayong salamat ninyo. Welcome kayo tay pirmi tay. Og naot ko tay nga tagaan pa kay maying panglawas tay. Ug grasya sa Ginoo tay ha. Sige. Tay kana nga grasya tay, grasya na gikan sa Ginoo tay ha. Okay. Salamat tay amping pirmi tay ha. Yang adto na ko tay. Sige. Sige, sige. Salamat. Mga ka-idol, sa katong ganahan mo tabang, comment or i-message lang ko ninyo. Dili lang kay si tatay, ug daghan pa ta og matabangan. God bless mga ka-idol.